Pamilya. Blood is thicker than water bagyod. Unsa sa tan-aw ninyo? Panahon karon mas mutabang pa ang ubang tao kaysa sa imong sariling parindi o pamilya. Nay usay humot kaayo ka. Humot kaayo ka pag abunda kaayo ka. Pero pag moabot ang panahon nga nahubsan na gyud ka, ambot ra kung kaila pa ba sila sa imo. Niabot ang time na nitabang gyud ka sa ilaha. Tabang diri ug tabang digto. Pero balibari og kaisa. Di ba ichismis pa ka nga dalo kaayo ka? Sakit na jud nato nino nga magsigi og tabang. Tabang hantod nga mapigaan jud ka nga walang-wala na ka. Datong kinabuhi nga makatagam. Grabe makamirisi gyud no? Rumaayo na lang Korea buyag, dili ing ani ako ang pamilya ug parenti. Nindot gyud nga makontento gyud ta para ma-appreciate nato ang unsa lang ang naa sa atoa karon. Tante makakaon ug buhi ta. Unay ingon nila. Pero ang importante gyud nga way sakit ang atong pamilya. Dakong salamat kay Lord sa blessing nga pamilya nga buo og malipayon. Tara na, magbuhatag pamilya.